RMN Drama presents Handumanan So Ka-awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Ubay, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga May. Tinuod ni, imo na kong isugot. Oren, uyab na ta. Salamat kami ha. Nga, huwag ko rin pantusa og dugay. Isaad lang ginako rin ha. Nga diligyo ko ni mo binuangan. Omi, ako rin sa atin. Ha? Uuyab mo ni rin ni? Osyo, nga naman di ay. Wala kiro kay kung nasrini dayo eh. Ha? Basig na sa'yo pala tingali ka siya, uy. Ikaw, kung di ka matuon ako dahi. Basta mo na ako nadunggan bahay ni rin ni. Ay, sa unar to eh. Huwag na ron. Bantay bitaw ha. Okay. Sabay ko pagkitaon mo eh. Gwapa ni mo ha. Di na ko makita og pares ni mo, Mi. Asa naman ni Rini, uy. Unsa mo ka day, di ba ka muli? Nagawa ko ni Rini siya. Kini kang kwaon day. Osyo. Sige. Una lang kunin mo. Karon raman mahitabo nga nato kay si Rini. Asa man di ka ning tawhan ng paingon? Sorry kayo, Mi. Huwag ka na ko magkuwag hapon. Hindi ka. Ako na, naku importante nga kilakaw ko. Na-drain ko. Huwag ko mag-message mo. Mao ba? Okay ra, uy. Day, naunta ko isulti ni mo ba, pero ayaw lang kalain ha. Unsa man na siya? Ako man nakitaan si Rini gahapon nga may kuyog ka babae niya. Sweet kay sila. Unsa? Ako guys lang gipicturan, kadigot ha. No. Di ara dayo. Nay. Dili. Kisa ni bayhanay mong kuyog? Kuan, Mi. Kining... Unsa man? Imo ning uyap? Mi. Animal ka, ha? Paingon-ingon ka para dili na ka muligig lain. Ikaw na baka kung kay kada. Sorry ka, Mi. Dili ko makadawat na imong sorry rin eh. Putamay mo. Di ka malawat. Makigbuwag na ko ni mo. Dukon tayo mo eh. Sige. Buwag na. Hilom na. Hilom na. Gisakitan lagi ko sa kibuhat ni Rene na ako siyo. Kawili mo ng laki may baruganan. Ay, nung ka? Paingon-ingon magod siya na ako siyo nga. Nga ako na yung higugmaon. Daan ta na kang giingnan bitaw nga palakiro kay na. Pero, ay kagkukul. Batik kignaw yung gipuli ni mo. Pero naos kabayo. Siyo. Mong ikaw ay pagilak-ilak niya. Pangita o tarong nga laki. Dili na ko mo seryoso og lalaki siyo. Bisag kinsay banguyab na ako, akong sugton. May. Ato na lang ko sa unahan mo sakay. Aron makapauli dayon ko. Ay, May. Mupali na ka. OJ. Dungan lang ta. O ba? May, naunta ko isulti ni mo. Ay, lokalain ha. Unsa man na? Kuan ba? Sa sige na to, kuyog-kuyog ba? Nahigugma naman ko ni mo eh. Saba diya, uy. Atik sa di mo ay. Noon lagi. Love na ka na ako. Unsa man yung imo? Panguyab na ni? May. Unsa man. May chance ka ako ni mo? Basig, nakilaing uyab. Ha? Wow, uy. Manguyab ka ako ni mo kung napakuwilang uyab. May. Unsa man. Uyab na ta? Ay, sige na lang, uy. Mo na kong gisugot, May. OJ. Salamat, May. Uy, May. Tinood ako na dunggan nga uyab na mo, Jay. Osyo. Nahigugma day ko ka ng Jay. Waka. Nabotang eh. Kanya ano yung nagisukot ay naunusam ka. Basta nagmahigugma ko niya sa maabot siyo. May, kumusta? Okay raman. Unsa man ka eh. Mura ligaw, luya. Ginuka ako, Jay. Mao ba? Nalawag lagi ka.
Huwag mo kayong duty ron. Manuro yung tata. Dili lang ko, Jay, uy. Kiniglain akong lawas. Upaway ra ko. Oh, naon sa makuwi. Pila na kabuan nga nakauyab ni Jay, pero dili magyud ko malipayo niya. Naon sa man ko. Yan sa man, kumusta naman mo, Jay? Muragwa man mo work show, uy. Na, sa ibuti may pasabot nga, wag yun ka mahigugma rin niya. Wa man gyud siya. Na, undangan na ninyo, kapuya, anong relasyon na. Anong gusto, nag-antos mga. Ay, day. Nadi ko, nag-regress mo ba? Kinsa man? Si Jasper. Na, wa ko makailaan na, uy. Ay, kauban, nagrato, pero lain siyang department na assign. Oh. So, guys ba na imong kauban, ha? Oh, sure na sure. Oh. Mao to'y Jasper? Oh, day mo to. Gwapo lagi to. I love you, May. Jasper. May chance ka ko. Nganong mulimot man ko nga ganahan man sa kunin mo, Jasper. So, kita na? Oh, Jasper. Salamat, May. Unya, saan naman na si Jay? Nagkasinapot mga mo, Jasper. Oh, makigbuwag na ko niya siya. Okay na, May. Di na ko ipamugos akong kagulingon mo. Salamat, Jay. Naibaw man ko nga. Uyab na mo, Jasper. Oh, ha? Nakita ko ninyo nga nagkuyog. Pero, wala na ako mangilabot kay enjoy kayong duha. Jay, sorry. Okay ra. Ako lang iyampo nga malipayon ka uban ni Jasper. Salamat. Jasper. Jasper, basig pangaptos ko, ha? Sabay mo gikadlo. Naulitahan ko. Oh, mga asawa ko ni mo kung mamaptos ka. Bantay, ha? Promise na ako, ibo. Ha? May nahitabo na ninyong Jasper? Oh, sure. Namin at tayo nagbaklay aning kahintang nga ron. Eh, saan ang nagumaplos ka? Oh, dili man ko na ko niya pasagdan siya. Uy, hala. Huwag naman ko rikla, ha? Magpalit ko og pregnancy test. Oh, kinuo ko. Maptos ko. Na, resulta na. Oh, sure. Eh, buwan na lang Jasper mabdos ka. Ayaw lang siya. Ha? Noon samtang ko eh. Paano mo hindi mo siya sultian? O niya lang ako sa sultihan kung muda ko ng akong tiyan. Jasper, pwede ko muham si mo cellphone? Nabian mong gusto ko kong cell. Nalang ko chatan ka diyot. May problema. Dero. Uy, niya may kachat si Jasper. Mitch ang pangan. Ako rin i-block me. Nagagamit sa cellphone, May? Oh, huma na. Baby? Di ara, oh. Imong gi-block si Mitch? Oh, Pero imong gi-block si Mitch? Kung kay ayo eh. Lataan doon mo kay? Buwag kay? May! May! ganun di sunod makan ako, didisluyo. Sorry kayo. O sige, makigbuwag magkakan ako. Sige, buwagi ko. Palabihan tong bitch. Bahala nagwari amahan ng akong anak. Kung si anak. Mabus ka. Oh, Jasper. Tinuod yun ang gingon ni Sho. Nga, mabdus ka. Oh, Jasper. Nagbunga ang ibang gibuhat ako. Oh, sige. Sige, buwagi ko. Kailangan naman kay Mitch, di ba? Yun ang katawa man ka.
Lagi di ko ni mo no. Kay, nagselos mo ka. Ang love kayo eh. Nagselos ni Mitch good. Kay, ako rin tong amiga. Kung di mahitabo nga magkauyab ni, kay, huwag ko'y gusto niya. Private na to. Tinood. Lagi. Sabay. Kung nagapsakot na ko. Wa na. I love you, May. Jasper. Di na tabag-away, ha? Mag-ibon na lang hinoon ta. Araw na anay papa ang bata inagawas niya. Salamat, Jasper. Lata kayo kami. Kung di ko gusto gumawa ka na ako. I love you. I love you too, Jasper. Sa pagpatak ng bawat ang pinangarap-ngarap ko. Usahay, may mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Pero mulabay lang kining tanan. Sa pagkakaroon, tulo na katuig ang among anak ni Jasper. Og nagpabiling ligon ang among relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.